lingkod ang Pangidaron, minyo ug may upat ka mga anak. Taga Mindanao gyud ko, apan kasamtangan na nagpuyo diri sa Inayawan, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong kaminyoon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang kami pa ang nag-ipon sa akong bana. Ingon ini ang mga panghitabo. Dako kag kaon! Wa kay hanaw! Way pos! Way katabang! Napagmulayas ka, Sil! Noon sa naman sa ka, Jimmy, uy? Ano nasuko naman sa kanako? Ah! Kilala mo ba na akong balik-balikon? Dako kag kaon! Wa kay hanaw! Way pos! Way katabang! Nganong ingon ana man imo isulti na ako, Jimmy? Nga naglihok masab ko din sa bay. Nagbantay ko stulot na ka mga anak. Unsa man ako paghabag ni mo ana sa pagpanginabuhi nga may anak man tag kinahanglan akong bantayan ug atimanon. Ah! Trungan na na nimo. Irason na na nimo kay wa kay katabang ug ikatampo ni panguyo ah. O sige. Mangita kog masidline na ako. Nga magkakwarta ko samtang nagbantay ko sa tong anak. Aron dili ka na magsigig pamuiboy na ako. Kana! Dili ka magsige na sa salig na ako. Sige pa buhi. Jimmy! Ay gago, bayaan ang bana mo, Sil. Ipaunsa man na ng inyong mga anak ron. Kung mangita kag panginabuhian aron ikaabag anak niya. Palihog lang unya ko sa pagbantay nila, ma. Unsa? Amoray gidangat na to ini ron. Backjob de ko, ani. Balik kog bantay bata. Sa pagkakaroon rapito ni mo. Kaya makakita na niya kog igong puhunan alas akong pagpaninda. Magtinda-tinda lang unya ko sa among bahay, bisag unsa. Aron na alang gihapon ko alang sa akong mga anak. Ingon anak gyud. Ayaw nagkamong duha gyud sa imong bana ang was inyong mga anak, oy. Unya, may mga buhatodon sa baya kong ako din hisbay. Unsaon naman sa mga pangita? Sa pagkakaroon na gyud ni ma. Kay manungko kog mga kailan ako, ma. Aron makahuam ko kwarta nga ikapuhunan ako. Aron ikaabag na kong Jimmy. Aron dili na ko niya sige hagboy-boy. Hanggaw man na ng bana ni mo. Boy-boyan siyang dako. May magnagmika ka lang sa inyo. O kung sa pasab, obligasyon niya isip padre di pamilya ang pagbuhi ninyong tanan. Kapoy naglalis mo, eh. Mangmangita na lang gid kog akong kakitaan. Oy, ubay-ubay naman landing destiny mo sa imong tindahan, Sil. Pili mo si halin mo ani matagadlaw. Human na itong uban mi. Ay, Jim, uy. Ayaw taon nila ang halin ani nga akong tindahan, Jim. Kay i-roll pa biya taon nila ako. O niya, hinuwaman pa rin akong puhunan, ani. Ay, kadaw ba ni mo eh. Kailisan ko naman na inikaswildo. Sige. Pero ilisi ba taon ko, Jimmy, ha? Kana mo'y asawa. Wala kang balibad. Oy naon, samang kang gipahuwam man masad nimong Jimmy halin sa imong tindahan. Unsa may ibalin nimo anak ron? Maulagi maoy. Naglikay masagod kong maglalis ming duha mo mihatag na lang sab ko. Pero na lagi kay Karol. Kay tanawan ning imong gamayng tindahan no, ay pahak na ay. Wa na kaayoy display. Sakti lang ma. Hapit namang suldang Jimmy.
Paninglon lang nako siya. Sayang gihuwaman sa tindahan. Unsa? Paninglon ko ni mo, Sil? Didi ko ni mo bayaran at to, Jim. Nga sa tindahan man to. Mura magagsikinsa, oy. Pabay-bayad. May pagmulayas ka. Pulaan na gid ko ng pagsige ni mong palayas na ako na. Sobra ka na, ha? Kung mo na, sige, malayas na lang ko. Mama? O sige, layas. Apan mo kayo madabis ang usa sa itong mga anak. Unsa? Milarga gid ko sa Manila. Kay ang akong tumong mo ang pagpanarbaho, alang nasab sa akong mga anak. Kay gusto gid ko nga may ako kong kita kay gipulaan ako sa siging boy-boy sa kumbanan nako. Unya, Ayuhan ang pagkababae ni mo. Kaysa pagkadagar ba ni mo? Bisag kinsalay mo laki. sa? Pataka gyud ang baba ni mo, Jimmy, oy. Ikaw mismo, ha? Oh, ma'am, ayaw kong pasangin, ne? Di sa ba ata magkauyab hangtod nga namin yun, ta? May nahibawan ka bang may laki ko? Wa noon. Awa man di ay. Ano mo sige magkagistorya, anak? Ako lagi sawayan kung unsa imong reaksyon. Hoy, unsi ka tuig tang nag-ipon. Sige, raghapon kag balik-balik, anak. Nauna ko anang pasangil ni mo nakuha nga waka ebidensya. Manghunungin ako, Jimmy. Nagpalayo naman gani ko. Sige, alang gihapon ko nimo og samok. Bye, oy. Kapoy ba na, ha? Inatabitaw ka nga, hindi silang bana ni mo ako. Edwin? Naradi ka diya sa kong luyo? Naluin ako ni mo nga, sige lang og sabot sa imong bana siya. Lawat ako, huwag kita mag-ipon. Kinaw ko. Unsay but ipasabot, ani. Sel, Oh, nagsuka ka manggod. Mabdos ka ba sa ito, anak? Sel, nanganak ka na sa ito, anak. Sabay, ipanganta niya. ha? Wa ko kay Bautwin. Naglibog pa ko sa mga pangita po. Lalaki siya. O ako'y mapuot na magda siya sa kapapilito. O ikaw na ang mapuot kung sa ipangalan mo niya. Edwin.
Kumusta ka naman diha sa Manila, Sil? Okay naman, ma. Kumusta naman sa mo diha? Yabag yun ang bana mo. Nagpatakag panabi nga ang puki ko no ni mo diha. Gipahuwaman ko no ni mo slaing laki. Unsa? Unya, giingnan ko ay. Aw, kung may muhuwam ma, pahuwam lang. Ay naglagot gid ko. Akong giingnan ay. Kay nga naman, may nahibaw-an ka bang nag-ingon ana ang akong anak sa inyong panagtipon? Awa man ko do, pangabubuho lang, pero gibastos ka na niya sa pagpanabi sa mga tao. Ayaw nagtubayo si Jimmy, ma. Kay... nakatagaan man sab siya. May lain akong laki nga kapuyo diri sa Manila, ma. O may anak na mi. Unsa? May lain ka ng laki di sa Manila, Sil? Wa pa mahibawang akong bana ning akong kahimtang nga may lain akong gikaipon og may anak na mi. Nadanisab ko aning lalaki ha kay pinangga masab kay ko niya og magkasinabot mi. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magukod ba ko sa akong bana nga may lain akong kaipon og may anak na mi sa bago kong kaipon nga ang akong bana man ang nagpalayas nako sa among panimay. Ikaduhang pangutana, kasado mi sa akong bana. Mga 11 years ming nagtipon o grabe nga akong mga pag-antos niya ng mga tuiga. Karon, 5 years na ming nagbuwag. Makasuhan ba ko niya nga 5 naman may katuig na nagbuwag? Ikatulong pangutana, gipakauwawan ko sa kumbana sa among lugar. Gipanabi ko niya nga nagpahuwam ko ko sa akong puki sa laing laki. Ingon pa siyang pahuwaman ko lang. Pwede ko ba siyang kasuhan sa pagpakauwaw na ako? Ikaupat o katapusan, may anak na misa akong kaipon. Apan nasayop ko sa akong pagparehistro niya. Nagdasya sa pelyado karon sa akong kaipon nga maoy amahan. Apan nang nabutang nako sa middle sa bata, ang apelyado sa akong bana nga dapat unta, ang apelyado nako sa akong pagkadaga. Unsaon man ni sa pagpausab og mga pila man say kasto. Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong soleran. Sil. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal. Of course ang ato ang mga medical nga mga pangutana pwede gina ninyo gihapon ipadala kay naaman sad gihapon si Dr. Rene Obra nga muhatag og tambag ug tubag sa mga medical nato nga mga concerns. Busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain og klase-klase pamaagi, wa gyud mo'y lusot ha. Pwede gyud na ninyong mapada ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ayaw na mo pagduha-duha. Ipada ng inyong suwat namo. No kay ato nang himo og drama sa kahanginan ug matubag dayon na namo ang inyong mga pangutana ug mga problema. Shout out ug greeting sa tanang mga likers ug followers nato sa kini ang Akong Suliran official writers page ug sa tanan natong mga likers, followers ug mga suking tigpaminaw nga nagsubaybay sa ato ang RMN nga Facebook account. Sus matag adlaw din ha gyud na nato mapaminaw ang kanang mga programa nato wa gyud nay problema. Ato gyud nang ipada right away ang ato ang mga suwat and mas nindot gyud na siya guys no nga mapaminaw ninyo ang mga suwat, mga suliran live na gyud dili na ta maglisod, di na ta mangitag radyo kay naa naman na tanan din ha sa Facebook. Thank you kaayo sa padayon ninyong pagsubaybay ug pagpaminaw gyud sa ato ang programa. Don't wait for things to end before we start appreciating them, agoy. Tinuod baya na
ay ninughuwata nga mahuman, mawagtang na ninyo or mo ending na usa pa mo makaingon nga hala uy, gimingaw man ko, hala uy, maayo man di ito siya, hala uy, buanga, wa man ako givalue ang kaning tawhana, no? Ayaw gyud, learn to appreciate kung unsa ang naa ka karon. Kay usahay ra ba na agyoy dili way forever, no? Na agyoy ubang butang na mo ending unya. Muhuwat pa di ay ta, no? Nga mawa na. Usa ta mo pakita sa value nila ay awahin ang pagbasol aning kalakiha. Letter sender karong adlaw taga Inayawan, Cebu. Ug atong tawgon sa pangan nga si Zil or Zyle, no? Zil. Si Zil nagpadani taga Inayawan, nagpuyo ni siya sa Inayawan, taga Mindanao gyud ni siya, kabahin ni siyahang pagminyo. Agoy, hingkod naman nagpanigidaro noon si Zil, no? Unya naa naman ni siya ilaing kaipon ug naa na pud siya anak niya. Nadani man ni siya kay pinangga man siya aning laki. Bag-o niya problema kay wa pa kibaw iyang bana. So unang pangutana, magukod ba ko sa akong bana nga may lain akong kaipon ug may anak nami sa bag-o kong kaipon nga ang akong bana man ang nagpalayas nako sa among panimalay. Okay, balik tas forever day. No, wa pa manggug ka maanal, Zil. Unya, samtang minyo ta bahalag unsay nahitabo sulod sa atong kaminyoon. Basta nasud pa ta sa bond of marriage, wa pa na mabugto, wa pa na maputol, no? Mahug jud na nga minyo ta. Ug kay minyo man ta, obligado gihapon tang musunod kung unsay mando sa family code kabahin sa usa ka babay nga minyo, no? Ug minyo gani ta kinahanglan manggod limanduan pamanta nga di ta pwede nga makigpuyo, makiglambigit ug lain nga laki nga dili nato bana. Kasabot kong gipalayas ka, kasabot ko nga nabugnaw na ang inyong relasyon. Unya unsaon taman nga naa man sad gyud tay balaod pod nga angay sundon. So dinhang dapita moingon ko nga nagpabilin nga minyo ka. Therefore, kung ang imong pangutana labi na kay kasado man mo, no? Unsay tawag nimo ani, kasado man mo, magukod ba kas imong bana? Moingon gyud ko yes, nganuman kay naa pa man say habol nimo, nganuman kay minyo pa man mo. So need pag yun na nga paanal pag yun unta ta para di nakamagukod sa imuhang bana. Mo gyud unta na, no? Ikaduhang pangutana, kasado mi sa akong bana. Mga 11, dugay-dugay ha, mga 11 years ming nagtipon. O grabe ang akong antos anang mga tuiga. Karon 5 years naming buwag. Makasuhan ba ko niya nga 5 years naman or 5 ka tuig naman ming nagbuwag? Okay, like I said, maski pag pila pa na katuig, tay, Zil, basta wa ka na anal ug samtang buhi pa ang imuhang bana, wa gyud na maputol ug wa gyud na mabugto ang kanang imuhang tay as a married woman. Therefore, pwede pag yun gihapon kaniyang magukod or maski pa og grabe imong pag-antos, no? Maski pag unsay circumstances ang nahitabo manggod ani day is that di makatuig man mong kanang buwag pero dili man buwag legally, physically raman, lahi man na siya. Kung gusto gyud kang makalingkawas sa imuhang kaminyoon, magpaanal gyud ta. Ikatulong pangutana, gipakauwawan ko sa akong bana sa among lugar. Gipanabi ko nga nagpahuwam kuno ko sa akong puki sa laing laki. Ingon pa siyang pahuwaman ko lang. Pwede ko ba siyang kasuhan sa pagpakauwaw nako? Day, ako kanang kumukiha ka ba? Unya mabawsan ka. Mas lisod ba yan ning imo? Kay mas naara ba'y ebidensya? Kay naara ba kay anak? Unya nagpuyo ra ba mo, Zyle? Ako aani, di na lang ta mo daginot aning mga ingon aning butanga, labi na nga komplikado manggod kaayo imong sitwasyon. Mahimo man, no? Ako maingon jud ko mahimo mangka nga mo file. Why mo pugong nimo katungod na nimo? Ang ako lang ang sumbalik ani. Kay usahay ra ba kaning resback ba? Kaning panimaos tungod sa kahasos kaso, mafailan ta ganahan pud ta kihag balik, no? Unsay atong malabay pong kiha, naara ba gyud ikalabay pud sa imo. So ako no, atong kanang we play our cards well. Atong pilion, no, kung
ug unsaon na to pag-atake kay usahay ug inig counter anig maalkansi ta ay di ta mo atake. Mao na ang strategy. Ikaupat ug katapusang pangutana, may anak na mi sa akong kaipon. Apa nasayop ko sa akong pagparehistro niya. Nagdala siya sa apelido karon sa ako ang kaipon nga maoy iyahang amahan. Apan ang nabutang nako nga middle name sa bata ang apelido sa ako ang bana. Agoy nga dapat unta ang apelido nako sa ako ang pagkadalaga. Unsaon man ni pagpausab og pila man sad ang gasto. Okay, administrative ra man na siya day kay imuha lang gid untang apelido pagkadaga ang imuhang dalhon, imuha lang ipakita imuhang birth certificate nga mauna no ang circumstances para mausab in town igoy kada kung gubot ani no. Adto lang ka sa local civil registrar pagdaas imuhang birth certificate ug kanang ID nimo nga magpakita nga muna imuhang apelido pagkadaga aron mausab nato ang pangan sa bata no. Ang ako alang gyud aning advice Zil no nga kung pananglitan desidido na gyud ka pagpaanal na lang kay para dili makomplikado ang imuhang kinabuhi ug dili ka maguol kung ugaling mang mahibaw-an si imuhang bana or gukdon ka. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pun sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Ayan Center. guys, anong ganatunaw lang episode karong adlaw diri sa kini akong solirano nga ang sender mo si Win or Lin nga nagka-problema guys to sa iyang bana no nga lagi sige ra siya pasakitan, di ba? O gani na pay time no giinan siya nga dakog kaon, way pulos, di ba? Mga masakit kayo nga mga pulong guys no. Ug mo gitoy naktukmod niya nga magpakasala no. Magpakalayo guys ni adto siya sa Manila, di ba? Sama sa atong nadunggan. Ug didto aduna siya nahimamat no. Nga usa ka lalaki syempre kay babae man siya. So lalaki ang nahimamat dito guys no. Ug nagpatibok sa iyang kasing-kasing og mahuyang lamang gyud si Win guys no. Og napamabdusan siya guys. Pero ang problema karon kay Minyo man di ay siya. Kasado sila guys no. O 11 years silang kasal. So ang pinaka worst pa yun guys kay nagkaanak siya no sa iyahang sumatawag ba ito na ito nga kabit. Murag kabit guys no. Pero ang nagtukmod yun niya sa pagpakasala no. Ang ihamang yung bana kay lagi feel magud nato no nga murag wala na igugma, wala na sparks la no sa usag-usag. Sagad yun na siya mahitabo na guys no, labi na kanang bata pa kayo nagpuyo no. Mo ginahinungdan no mo ang resulta pag sayo magminyo dali ra mapulan. Pero wala man na ingon dito no kung bata pa ba sila nag-ipon no. Ang klaro is kasado sila og 11 years na silang kasal. Og kaanak siya guys. Og mura siya na guilty guys no. Hadlok siya claim guys basig og makasuhan siya. Pero lagi 5 years naman gud sila bulag. Pero lagi guys sama sa ato nadunggan ni Attorney Elaine Bathan. Bisan pa og unsa na siya kadugayon no. As long as buhi ang laki, dili gyud sila pwede no nga magngabit no. Gisamutan pa yun guys kay nangabit siya, gisamutan pa yun kay nagkaanak sila. O pangutahan nilin guys kung pwede ba kuno nga kasuhan niya ang iyang bana kay matud pa niya. Recap pa natong gibuhat guys no. Matod pa niya guys, ipapauwawan siya no og giingnan siya nga ang himo ko nung gipaabangan ko no ang iyang puki. Grabe guys no nga words masakit jud kaayo. Masulti ra man gyud na siya no kung wala na igugma ang isa ka tawo sa iyang kaparis no. Sama sa karon kang lin guys. Mo to gipakauwawan siya no.
O pangutana niya kung pwede ba kuno makasuhan ang iyang bana sa pagpakaulaw ni ini. Pero not necessary na guys no nga iya pang ireklamo no or kasuhan kay bisan siya nakasala manggod siya. O klaro kayong ebidensya kay nana si anak no. Kung nag-ipon pa yun siya. So I think maras lesser lang ang kaso guys no sa lalaki kaysa babae. Ha? Marki. Okay lang no eh. Akong istorya karon about manggod sa drama. Ambot ko kailan ng Markihana. Og mga to guys no, matud pa ni Attorney Eileen dili na kinalan ng mga pagkasuno kay hassle gasto. Og mo lagi to ang una mata makuad siya man jud kay papreso gyud siya kay ligon kay ebidensya mo nang di na lang gyud siya nung victim niyang bana. Kay na ligon kayong ebidensya guys kay ang bata nagkuha. So mo na to guys no, klaro kayo guys no ang gingon ni Attorney Eileen nga dili pwede no nga as long as buhay pa ang imong partner pwede yung ka makasuhan no kung nagkasala ka niya. Ang sayop lang po ni Len kay baw siyang kasado siya, nagpaanak siya. Nagjurag-jurag ng tana siya, di ba? Nagminggol ang tana siya, dili siya nagpaanak-anak, di ba? Ang taon na ron. Problema na si Len ani guys, di ba? Munang at the end of the day is pilde gyud si Len guys no, matud pa ni Attorney Eileen mo nang mono to guys naglikbay ka atong istorya. Luto po kuan guys, uy. Udong with tinapa. Monit sudan guys sa kuan pobre. Big boy og tinapa pero pwede na siya, uy. Kita pa bakag lami. Pantin eh. Masud ang tiyan lami ko talag sarang po. Basta importante. Ay, ayaw na patungi kay dili. Siptik tang krabana. Dili na ibutang ang mga bato. Walang sin. Gani kay sakto na ha. Delikado ayo kada kong trabaho na. Balik sabi dito. Ito pakilit sa kuran. Ayaw na ha. Okay, klaro do. Ako pa yung karo sa kuan dapat again na nag-ingon. Pero okay naman na basta ara ay napalabiin. Ay napatong diha. Siya kay tabangan ra ako nagpakilid unya. Papanday mo gud CR. So mo na to, thank you so much. Kung abot ka up to this part, thank you. So wanon man oy. Guys, matugbong ko unya guys kay himo manggod kog CR sa akong bayay nga gamay. Unya magsinggol mo to ko guys. Usapan man meron kawan mo naman. Ini adto manggod guys, wa pa koy CR. Adto pa sa akong magbuwang sa gawa sa balay. Karon pasod na gyud nako ang CR. Kabad. So mao ni ang weather update guys no. Weather update. I keep on loving you kung sadyang Cash in. Dile. Na anak ni LB. Asa ba ron yung mama? Minyo na. So mao na akong palibot guys. Palibot dira akong tindahan nga gamay. Kining area ha is kuan siya no, garahe / bodega. Unya akong tindahan.
Ganahan ko sa akong tanom guys. Oh. Mura siya Christmas tree no. Ayan. Labi nag-December guys, butangan ako ni siya kuan series no Christmas lights. Ug daghan jud ang na-amaze ani no kay nindot kay tan-aw. Ayan siya. So it's time to go now. Thank you so much kung niabot ka up to this part. Guys, daghan ingon nga ni puti daw ko. Pulbos, nangutan sa kung siya akong sekreto nga. Mita tayon. Mahal lang siya guys. Ang mita tayon mahal kaayo siya. Variant siya no sa glutathione. Ayan, kita ninyo nung ni puti yun guys. Buya. Di ba? Puti siya. Unya blend pa gyud siya. Confidence.